Bunalan ko ikaw, anya! Da. Da. Di mo lang ang iring lang dito. Masa! Isip mga ginikanan, kita ang mugiya sa atong mga anak. If you are parents, Dolanday, you want the right way of your family tree. You are an SPG, parental guidance. Apan ang pinakalisod nga parte sa imong pagpadako sa imong mga anak. It's a very hard part of your if you have as a mother. Very hard, Dolanday. Mao ang pagpadako nila sa pagkamaayong tao. Yes, correct. Itago na lang ko sa pangalang Jacqueline. Just call me Jacqueline. Jackie na lang, aron mo bo. Jack Angel with up the hill. For short. Usa ko ka nag-inusarang inahan. I am a single parent, Dolanday. Nag-inusara kong ginapadako ang akong anak na si Catherine. I am the only one to provide a food supplement of my children. Of Jacqueline. Jackie. Catherine. Gatinda kong isda sa palengke niya sa may Matina. Aron ay panggasto sa kong anak. I'm a public market vendor, Dolanday, here in Matina Public Market. Buntis pa lang ko sa diyang gibiyaan ko sa akong kanhing uyab nga sinari. When I'm status of pregnancy test, Dolanday, my boyfriend, he's hit and run with me. Karon na sa third year high school na si Catherine. Og nagsugod nagkausab ang iyang batasan. My daughter, Catherine, here is in third year high school level, and she is changed her attitude, Dolanday. Og bigahi na ang iyang ulo. It's a very hard head, Dolanday. My goodness. Og usay gabi ng muuli. Manimaho pag yung chiko. Sometimes she's always Chico. Ay, Chico. Motong nabalaka na kay kusiyahang pagbag-o og dito nagsugod. Ang gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the start of my life. O ginini, And this is tabu! what happened.
Diyan. Ayaw mo. Kapoy biya ko. Nanang kapoy niya. Ayaw ba? Unya na ba? Ako isulti ni mo. Pwede ba? Hindi na naisulti naman sa kuha. Sus, importante ka ini. Makabuhat lagi na. Di magkawat. Unya na ba? Kaulat lagi na. Nalagi ko isulti. Sa muka pa dahil na. Sa mga misulti. Buntis ko. Unsa? Oh, buntis ko. Tama ka. Ikaw ang amahan. Unya, saan man ako ni... Hilak pa. Di ko to. Hindi kayo ka hilak. Saan man ako ni Nani? Buntis ko. Ay, gani kong binuangin sa kilin. Dagkan ko mga barkada nagbinuangan sila mga uyang. Wala ko na binuang. Buntis ko. Saan man ako ni... Naglipog na ko. Dili pa ko andam, anak. Dili ko andam responsibility. Dili na ako, ah. Masa dili, imo hani. Imo ni. Dili na ako, ah, Jacqueline. Dili na ako, ah. Masa dili, pagkakagnaw sa pagtuli mo sa kuha, ha? Ay, paon na kami. Oh! Sampa ko ni mo. Nauna. Ako na ang imong ayat kasi sa mga sampa. Pagkakagnaw. Pasaylo ako. Masa masaylo ah? Pag dili na ko kay panindigan na. Bata pa kay ta, Jacqueline. Pero saan man ako ni? Wala ko kabalo. Wala ko kabalo, anak. Ayaw. Basta. Kumayo mo, di na ta magkita. Nari ayaw. Ayaw ni mo sa kuha. Maruwi ka. O sa kong anak, maruwi ka. Dili pa ko andam. Dili. Dili o dili. After 15 years. Ma? Ma? Oh, Mulakaw na ko. Takay kong baon, be. Takay kong baon din. Mga 1.5 lang. si 1.5. Grabe ko. Kaya kinakagag kong pamalito-lito niya. Saan na lang mga agad ako mga friends dito. O kuhaan, be. Mlaag, be. Niya. Saan man magsagid dapat limpyo ako. Takay mo na po ko i-share. Nangambok pa yun ko rito nga natay kasarang. Kung na nila kung ang baon ako, squintarang. Nak, nasayod biya jud ka hanga. Pait pa kay ta karon nya gitagata biya kag 500 gabi eh. Dik, ma, ayoko ko na pag-istorya, ma. Tagay ko, palitin mo akong cellphone. Kaya ako mga classmate ako. Pagpalitan lang cellphone sila mga mamagpapa. Nak, pagbantinis na ko na 33.15 na. Ano kayo, no? Sa... Kabalo ka niya mo rin na nagbako kami na yung sungay niya akong kuano. Ay ko ka na na. Nak, Kabalo ba? ikaw ba? Wala ko kay kwarta karon. Sabta po kumanga. Ako kinanglanon kay na ako nang inanaw. Sa mga ako. Sige, kung dili ka mo atag, di ko iskila. Ha? Unsa na ni bata oy? Sige, sa katapusan na, pangitaan ako kuan na. Palitan kang cellphone. Ay, di ko. Gusto na ko karon. Ayaw ko ni mapalit ang cellphone. Ha? Kinanglanon kay na ako. Sa katapusan na, good na, pangandaan pa na ako nagpamaagi na. Na, saan na naman to na ako sa kuwan? Nakabalo naman kanina nguyab sa kuwan driver kasi Alvin. Ayaw ko ka na maulaw ko ato. Na, ayos na siya, kuyab-uyab na ka. Wala sa ginang iskwila ba? Ya, kay saan man abi nga nakakras naman ko. Ikaw pud maayo ko ano na ha? Sakta ko kay mo ko anak. Bawa yun naman mga mama ba? Nilinyo ko ninyo. Tagalo ko sa iyo ko doon. Kung ba nga lang kinatagaan niya. Hilom na. Manghiram na akong kwarta at isinin. May pa. Hilom na. Panghiram dito ka. Pantay ka. Pagkaon na Hindi ko dira. gusto yun. Gini mo palit ang cellphone. Pagkaon na. Ito kwarta sabi. Manghiram paghani ko. Pantay magpaabot ko dili mabalag malate ko. Ugma na. Pantay ka ha.
Ay, nani, pagkos na nag-eskwela niyo, eh. Isda mo dira! Ma'am, sir! Isda, ma'am! Isda mo, sir! Isda, sir! Hindi niya sa kuista, kay Papo, kay na Sir, diri mo sa ko isda! Pwede nyo yung pang-away ni Pagpaan nyo ni Pangbita kay Ay, tara, uling, uling, balik ka, uling. Isda! Uling. Tapos pang isda! Ay, di gulingan niya, kaya hindi kinakaon sa sigben. Isda! Baka nabi batang kanding, nabi batang kabayo nili. Malas sugi. Ay, Mats Jackie! Sama ka diya, uy! Uy, paring Juni, initas panahon na eh. Ay, inom niya! Pwede ba unya na kamo singit niya? Panya? Ari, sakit magaya kong ulo eh. Tapos dapat dyan akong anak kapasaway ka ayo. Ay, malungod din na yung mga anak mo! Gani, nagsakit juga akong ulo ba? Ay, nako, Marian! Maski ako ganyan usahay, masakit pa po na kong ulo tungkol sa init panahon, uy! Yang ana na ng mga batanon karon no, mga agresibo kaayo, Mats! Lagi? Ay, nako, Mats! Mas maayo pa mo inom ka og saridon! Tungkol kaya ang saridon, Mats, epektibong tambal na siya sa sakit sa buho! Dali lang kayo na maayo, mawagtang din na sa kasi mong ulo in just 15 minutes, Mats! Ha? Tinood ka, Mats? Mau ba? O, di na auto para ni saridon! Ang bebe, ako din ang tumaron karon. Karon na! Gani, be. Pildi pagyutang tingin may nalang kay na ay saridon. May nalang kay na ay saridon. Sagot sa headache, saridon. Saridon. After 15 minutes. If symptoms persist, consult your doctor. Isda! Isda mo! Labas pa kayo! Isda! Isda! Ay, tara, uling, uling. Sir, kalabas sir, sa isda, sir, pagkaon. ma'am. Uling, kalabas sa pagkaon sa sigben. Ma'am! Isda, ma'am! Ako'y betender mga igalan, ako'y bitin. Kita na magbaki nga mitulon og bitin. Ono dos. Ikaw sama ka, masikiro ka, mga gulay. Ay, dera, isa! Oh, Oh! Mats, musta yung paminaw? Mats! Okay na kaya akong paminaw, Mats. Nawala na ang sakit sa akong ulo. May na lang na isari doon. Ay, tinuod yun ka, Mats! Mabitaw na ang Mats, no? Kana nga. May problema na ang Mats. Muna nga, mapasalamat yun ta. May nalangin, Mats, kay... Kuan, Mats, naisa rin doon, di ba, Mats? Tama dyan ka, Mats. May na lang na isari doon. Ay, na mo diyan! Isda! Isda! Istoryahan niya, Mali. Papila, pagkunyahan niyo, Mali. Kung maglaban ni Mangulo na isa rin doon pag tumar, okay? Ay, okay kayo. May nalang tayo na, saridon. Asa naman bataan eh? Wa pa naabot. Gabiin na kaayo. Kasalamat ngaling na Huwag, Mali. Jackie! Jackie! Yes, mother. Alin na ko dire? Sa Asa man. man eh? Ngano ko bang ka? Ha? Lagi naman ka. Lisod po kayo sigar babogo na. Lagi na. Jackie! Grabe ka ha? Mahalin ako ng labusa. Bata pa kayo ka tapos nagtotoo na kag-inom? Para sa ko, inom kanina nga manok ni Mangi. Jackie, nasayod ba ka? Dito sa palengke ha? Ako na sayod. Trabaho tapos mag-inom-inom lang ka? Mag-inom-inom Dapat ba na ka? ka na ng bisyo? Lagi na inom pa din kagi mo hama. Sige ka. Tubag-tubago na lang kunin mo. Wala ka respeto ha? Adili man, kahit kapag inaminam, respeto, respetohan naman ako sila ma. Asa?
kayo ko biyag ka ginana, ha? Wagay kayo sote ko kasa ko nga mahal. Wala na ko kabalo kung kasi yung papa. Ala Wala na ko kabalo, Jackie. Ako, luoy kay ko, wala ko'y papa. Mag-meeting kong pitiin dito sa silan. Wala dito akong mamamanda. Jackie, mas luoy ko. Mas loy? Ha? Ako, loy? May palitaan ko nila ko asa ko papawin ko na kong dalo mo sa sabaw kay may wala, permintani mo gingan ako. Wala na ko kabalo si yung papa, Jackie. Wala na. Wala na. Ma, Oh, Jackie, saman. pwede ba karon di sa kamanindaron, ma? Kay gusto ko manggawas ta. Unya, usabay kan una to, dito maninda. O ira po kay ka, ma. Kasi sa kanila, di tagakaw. Huwag kay income karon na bitaw. Asa man dita? Basta, Asa lagi ta? manggawas ta. Asa lagi ta? Ay, huwag pagbuot sa kuha, ma. Basta magawas ta. Oh, sige, sige. Ma, Jackie, saman. naku isulti ni mo, ma. Unsa gani? Mga ko pasaylo ni mo, ma. Kaya nakasala. Ha? Sa mga kasaypan na kasalaan nandiya ka ni mo. Jackie, nakasbot ko sa imo ha, Jackie. Kay ko. Dahil luwa ko, ma. Kaya nagtumag-tumag ko ni mo, ma. Anak, Nga sa'yo kayo ko nag-inom-inom. Kami mo din mag-inom-inom, no? anak. Ay na, nagila ko na. Ay, babasay luwa ko. Sala ko liyan. Napasay na ka. Mubalik ko ani pero kalasakto na ko sa edad, ma. Hindi graduate ako high school. Pwede naman. Basta magbago lang ka na. Malipay na ko. Bahala wala na ko'y papa, ma. Basta na lang ko'y mama. Bahala wala ko'y papa, ma. Basta kayo na lang ko'y mama, ma. Salamat sa pagsabot na. Laging sagot ko, alam, ma. Pasalamat lang kung wala ko'y papa. Basta kayo na ako'y mama. Ang importante man ko diyan, ma, na ako'y mama. Basta bahala ko ko'y papa. Sige na, ilong na na. Masalamat kayo mga naka. Bahala ko ako'y papa. Basta kayo na ako'y mama. Sige, ilong na, ilong na. Ma, basta timanin ako istorya. Bahala ko ako'y papa. Basta kayo na ako'y mama. Ay, yara, kamote, karlang. Kamote, karlang sa mga makarilit niya. Sa mga...
Mga hugawag tiil! Mga hugawag tiil! Kamultikar lang mo diya, sabi! Kapag ay luya, sa mga luya ay hugtil! Barato na ako luya din eh! Ay, naku, Barato Mads! lang! Oh, Mads! Susunod, Mads! Wala, okay naman, Mads. Uy, ito sa alin-alinan na puta, Mads, no? Galing, Mads! Palitin mo! Isda! Isda! Uy, Mads, anak, Mads, no? Anak! Maalagi ka na rin, nak! Oh, nalagi ka na rin! Oh, Mugawan ka! dili may okay naman. Amin ko ni mo, mabi. Oh, Uy, namalagi ka dali lang ka. Amin ko ni mo, ti. Bahuag ka mo, ti mo, ti. Kita ka na din ka. na! Mataagit pa. Mugawan ka na rin kung sa makadiring! Di ka kong eskwelahan mo, wala may klase. Tabang lang ko din naman, maligya bong isda. Ha? Tinuod ka na? Ay, dili. Tabang ko mo. Maninda kong isda, dre. Adre, karning baka, karning kwadre. Balita mo, dre. Itinda na kung tayo baka na! Ay, adre, may isda, dre. Isda. Sus, Mads, uy, lipay, Mads, ito magtanaw, Mads, ha? Gani, Mads! Dre. Abutan na kayo kung ano! Oo, Ay, madre, matapang ka, pariliso, tilapia, bangon, flower horn, fighting fish. Kalibayan mga Mads. Ay, lipay kay kung Mads Masigos ba? na nyo, gabi ka na, tagsingko lang ang isa. Usahay ang kinabuhi, lapad kayo pagka nalang dunay madali-dali nga makayo may nalang hay na ay sari doon, may nalang kay na ay sari doon. Traffic na sa init, kuot imong tapad, bahog ilok, kalaban sa imong ulog, dahidok-dok, martilyo, may nalang, hay na ay sari doon, may nalang kay na ay sari doon. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Nalipay ko pag-ayo dulanday. Na maski nagpabadlong ang akong anak. Kapag karon nakakatun na siya sa iyang leksyon. Kung nagbago na. Siguro nakita niya ang kalisod sa mong kinabuhi. Munang pag wala siya klase, ginatabangan ako niya sa pagpaninda din sa palengke. Punta magpirma ning tingin ko na ani dolanday. O kay kabahin kay Nari. Nabalitaan ako nga na naman daw kuno to sa abroad ug naminyo na puglain. Ano mangita pa magkagtaho nga di magpakita, di ba? Basta di lang ginako pasagdan ang akong anak na si Catherine. Wala ko ilang ipangandoy kundi makahuman siya og eskwela ug makapangitag nindot na trabaho. Dagan kay nga, salamat Dolanday. Sa inyong panahon, isipinahan, usa ko sa mga nagbalipayon. Hanto din hinalang, inyong suhat magtatampo. Jacqueline. Buhay kong ito, tanging pangarap lang. Ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, kita'y mamasdan. Ligaya'y tila bang walang hanggan. Sana'y
kay naay saridon. Isa ka ang mga presyo, may kunhut ang imong sweldo. Kainit sa imong ulo, lami maghurinintado. May nalang, hay naay saridon. May nalang kay naay saridon. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan o buhay klaro. Alang kaninyo